Dapunok. Apa naman eh? Ibu tidak. Untuk na ito, lupuin ito. Kaya ka na. Kaya ka rin. Nice. Wow. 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 Dan bitaw ko gasolina. Kabong din eh. Kaya lagi. Hindi mo ito. Hangat eh. Huyo eh. Lah, kasaka pa baka ako na ginuo ko. Lord, kasaka pa baka ako di balik. Anong hamag ng kaani, uy. Uy, ginuo ko. Uy, ginuo ko. Uy. Uy, hindi ko sa akin. Natabang. Naog ka, naog. Naog ka, naog. Tabang. Idango ka. Pas kondisyon na itong motor. Usa. Ipabitri lang ligid. Stuck ligid pa na eh. Hindi hamag balik din eh. Tingawa ba yan eh.
Uya, uy. Uy, silbi. Silbi na eh. Oh. Oh, sabong. Huga, uy. Wala, babag na. Gagay. Gusto na. Gusto na. Oh ya kaya ra gyud unta ba ano mag set up nga tong motor ba okay na Ôi. Ibon. Very challenging kanyo. Dili lagi. Lagi na. Ari lang. Ganun benda eh. Sabun aman tidak.